Madsong pagpatigayon kaninjong tanan mga suking tig paminaw o tagasunod ni ining studio nitong koydong. Adunay trivia si Lolo Barak karon. Kapahin aning gitawag og suwake o ubang tao moingon nga tihi-tihi. Kining suwaki o tihi-tihi mga kaigsuunan sa English ni sila, sakop ni sila sa sea urchin o kining nagbitbit sa kanang gitawag og scientific name nga Echinoidea. Unya, kining mga sea urchin, kinadaghanan ni sila, mabot ni silang mga 980 ka mga species sa tibuok kadagatan sa kalibutan. Unya 18 lamang ni ini ang pwede natong makaon. Ug usa na ni ini kaning gitawag lagi og suwake o tihi-tihi. Unya adunay kinadaghanan ni ini nga posible nga makahatag og kadaot sa lawas. Ug usa sa makadaot kining gitawag nila flower sea urchin nga giilang numero 1 makahilo sa mga klase sa sea urchin. Ang makahilo dyan na sila. Basta labi nagdita kaila. Apan dili ka ang ngayan nga mabalaka, mga higala kay kining atong gihulagwayan karon nga sea urchin mao man ni ang gitawag og swaki. Usa lamang kini sa 18 ka klaseng sea urchin nga atong makaon nga arang kasustansyado. Mao man kini nga gitawag ko nunig tihi-tihi kay kun mukaon ka ni ini, ikaw maga-ihi-ihi sa kalami. Ang botog nakasuway na ba mo? Maayo kayo ning swaki mga higala. Ug gani atong nakita nga kining swaki naa madipod ni siya gitawag og mga scientific name kaning swaki tawgon po di nig Trypnostis grantilia mga higala. Unya aduna kini kinamayuhan nga ikahatag sa tong lawas. Ako kaning ilatad dinhi sa kahanginan dinhi sa studio nato ni Dong Koydong. Una, kining swaki maayo kini pampabaskog sa atong resistensya. Maayong sirkulasyon sa dugo. Muayo sa nasamdang kasing-kasing. O baka kining good for the heart ba mga higala? Wow. Pangpatinaw sa mata, pambabaskog og palig-on sa nagkurog og nangapasmong kaunuran. Og labaw sa tanan, maayo pod ni sa mga tawo nga nangandoy nga makakitag liwat. Kana, Maayo birahi! pod ni siya. Kining mga nalatad sa kahanginan nga kaayuhan nga makuha nato para sa tong kalawasan. Tungod kini sa daghang mga protina nga aduna ang sea urchin o kining suwake. Aduna kini mga dietary fiber, mga minerales, sama sa zinc, o kining gitawag og beta-carotene. Mga makaayo gid kini og dugang pa niini kini di ay suwaki nga usa sa klase sa mga sea urchin. Kaniadto gigamit kini nga anti-inflammation, antimicrobial, antioxidant, anti-cancer, anti-fatigue, antibiotic,
og anti-allergy or anti-allergy agent. Mao nga duna jud ni siya kaayuhan ikahatag sa kalawasan. Mga kamudiha sa mga wala pa makatilaw, tilaw sad mo aning suwaki o tihi-tihi aron kamo na pud mo'y maka benepisyo o kamo na sad ang maka ihi-ihi. Kaysa kamatuuran mga higala, sukara og sili mao'y kontra ning suwaki o tihi-tihi. Patik na. Og din nilang kutob, salamat sa pagpaminaw o pagtanaw.